Daghan ang naghunahuna kung maminaw ba gyud ang Dios sa mga pag-ampo. Unsay imong opinyon ana? Oo, maminaw. Mutuo pod ko ana, tungod aning giingon dinhi sa Biblia. Matikdi ang giingon sa Salmo 65:2 bahin sa Dios. O tigpatalinghog sa pag-ampo, muduol kanimo ang tanang matang sa katawhan. So, giunsa pag-describe ang Dios dinhi? Siya ang tigpatalinghog sa pag-ampo. Oo, lahi kay siya sa daghang tawo nga naa sa awtoridad pero dili daling maduulan. Ug sumala sa atong gibasa, gidahom ba sa Dios nga mag-ampo ang mga tawo sa usa lang ka pinulungan? Wala man tingali. Sakto ka, ang teksto nag-ingon nga maminaw ang Dios sa pag-ampo sa tanang matang sa katawhan o sa mga tawo nga lain-laig pinulungan. Bisan unsa pay atong pinulungan, pwede natong iampo kung unsay naa sa atong kasing-kasing ug makasabot gyud siya nato. Ingong atong amahan, gimahal niya ang matag usa ka nato. Kini nga publikasyon naghisgot pagdugang bahin sa pag-ampo. Kung ganahan kang mubasa, ako ning ihatag nimo. Okay. Pwede natong hisgutan sa sunod kung unsang mga butang ang pwede natong iampo. Kanus ka bakante?